Katok pakatok sa udto padayon ta sa tuang mga gibati padayon sa tuang paglanog-lanog ug duyog gyapon ta sa pagpahimsog kanato mga kabisyo my love so sweet ato kanato sa Jester Marketing ang tigamawag tigapod-apod sa tuang produkto diri sa Calabo Food Supplement and kauban gyapon ko ninyo kini gyapon si Mike Kiling. O kini po ang inyong gwapong taro ay lumping ha. Kini si Lolo Baba plus gyapon ta uban-uban ta yung style ani karon. Ala sige manyukad sa tuang paglanog-lanog kumbati ta sa pagpahimsog ha. Ilabi niya katukuban kanyato diha karon nga kamulo na sa ilahang mga pagpangandam. Oo okay. Ubalik na po siya sa trabaho. O basin niya ang imuhang maintenance sa tambal sa blood nimo ha. Wan mo gitumar. O hinausad nga naapog kay pang saibik diha nga pamdugang og proteksyon kanimo para dili mo busikad ang imo ang high blood pressure. At tumal mo Calabo plus with garlic, lemongrass, turmeric ug Calabo leaves ha. White o green ang color sa kapsula niya na. Makatabang ni siya mo alivio sa high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer ug uban pang mga balatian no ha. Ipare sa Calabo with mangosteen para optimos ang kombinasyon. Calabo plus herbal products ang pinakamaayo nga food supplement ora mismo ha. Ang epekto ha, tumal na mo niyan, aron na di mo mahagbag pinakalit ya, lapaw niya kanyang inyuhang high blood din nyo, nako, at timanunon kanyang mga sakita, o ayaw gid mo pagsayasayaan niyang paminaw ninyo, okay na mo, di gid mo okay niya, wapay tambalan ng high blood, o pampugong lang yun, nga dili mo taas ug tama ng tunugo, murag na isang solusyon niya sa pagkakaroon. Alang sige, og duyog tag padayon sa tuang paglanog-lanog ha, manukad na sa tuang kaduhang yugto niya tuang programa oh ha. Oy, kumusta naman ka diya karon? Ano niyo ito niya, kami doon naluya lagi ka lagi. Kain niya ka na dyan. My God, you get in my nerve. Ako ba kayo naglangan-langan pa kayo nag-TikTok pa? Ako bitaw sa una dati Lolo Baba dili kay ko hilig ani mga social media. Facebook ra ginakuha gid sad post unya tan-aw sa mga kuan until such time nga mo lagi ni monetization lagi no. Bisag Instagram atoan nang ginapatulan. Tanang lihok tinuod na gid taon kay na ulahin naman gid pudsag ko kada bitaw magpicture ka o sa mukaon. O mo na akong ginabuhat karon. Paita kayo eh. Alipin na kita ni sa social media mga kabisyo my loves noon. Sound taman kita tanan halos na naman gud diha dapitagot. So mo na ang aniapot kung gusto mo mag-share sa inyong mga kaagi sa pagigugma, pwede nyo ipadala diha sa to ang Facebook page Katok Confession aron na ana po diha no mabasa nato ang imuhang kaagi, imuhang panumbalikan kumbaga ang mga kasakit nimo, imuhang mainumduman og maghatag nimo kusog sa gihapon. Okay, tama ba kong gingon? Pero aniya to ang confession nga to ang plastaran mga kabisyo my loves. Dito maglangan Lolo Baba, aniya na ang Katok Confession. Itago lang ko sa pangalang Samantha, nanay isa ka anak, o ipon mi sa akong uyab. Nga itago pod nato sa pangalang Francis. For almost 4 years na mi o first time pod na akong mag-confess niini. Way back 2014 na ako'y nakaila diri sa among silingan pero di jud ingon nga duol ang amoang balay. Distansya pod biya. Nagbakasyon na pod sila diri sa ilang grandma o grandpa. Itago nato siya sa pangalang Ronnie. Ani siya gwapo jud kaayo tapos puti kaayo. Tagalog pa jud. Usa din niya ang Tagalog. Pag Tagalog day, gwapo dayon. Wow, kabulo ba ka ang Bisaya ang pinang-kanindot og accent sa tibok kalibutan? Sample daw diha Lolo Baba. Toothpaste. Tissue paper. Imagine. What's yours? O, di ba? Example lang ganyan niya. Ha? So, ay mo pagingon niya, kay murag kaluko kanya mo ingon mo mga gwapo niya mga Tagalog, mga Bisaya aming mga gwapo. Yung mga taga-Bohol, ha? Samot na yung mga taga-Bohol, ha? Sige, padayon, may giling. Tagalog pa jud siya og Inglesero pod. Dayon first na kung kita niya mura jud og gastar ang akong mata og diay mao pod ang iyahang nabati.
Nilabay ang pila ka adlaw sa sige na mugtagbo sa dalan, murag lahi na jud ang ako ang ga-feel para niya. Ang ga nasayran ko nga anak day siya sa akong ninang, Kath. Wala ko na-expect. So na-shock jud ko og maayo pero wala dya po nagbago nga akong gibati para kaniya. Atong gabiuna nagpapansin pod ang tukmol sa ako Hala. Palit-palit pod siya kunuhay sa among silingan. Og tawbi kay gauhag man na siya sa iro namo uban sa iyahang igagaw nga si Kintoy. Ako nara ko sulod sa balay. Nikalit raman ka na og ingon si mama nga Samantha, imong crush Napapansin niya. Igsor ba mo ana? Ay ko niya igso niya mo jay. Ayaw cool, bata pa ko cool. Wayo niya yay ha? Wadyo ko kasabot sa akong bation na atong panahon na. Naulaw jud kog maayo kay mama. Kay mama niya. Napa jud si papa. Okay ra baba kay layo raman pud na mga ingana igso lang ba kanang kunuhay nga igso. Ay nga dyan niya siya. Ingana na siya. Tikatik lang. So nilabay ang pila ka adlaw sa sige niya papansin sa kuha katong time nga last day na di ay niya diri. Ningon siya, I love you sa ako I love you, bahala na. Unta pero ang katanga niya si ate iyang nasultian kay abi daw niya og ako. Tamok jud kayong pagkastorya ni ate sa kuha nga nag I love you lagi. Daw nga ako ang crush iya mura jud kog mabuag sige gunaw na if giunsa niya pagstorya og unsay feeling istoryahan og ingon nato sa crush nimo. So pagkaugmaan na ako kabantay nga nakalakaw na di ay siya pauli sa planetang Mars. So mausad kaayo or susad kaayo ko. Sugod jud ato wa jud ko nagka-crush. Wa ko naibog sa uban kay siya ra jud ang akong gihandom. Naman din siya kaipon pero nga naman ni siya nagka-crush man ni siya. Nilabay ang pila ka tuig wa ko masayri nga mobalik ka di ay sila diri og magstay na jud for good. Pero ulahin na ang tanan, wala na chance nga magkami kay lagi nakaila na ako si Francis og wa ko kahulat ni Ronnie. Agoy, langan kayo, hinyay kayo taon si Ronnie. Nanguyab si Francis, gisugot na ako siya bisag wa ko naibog niya. Pero nagkadugay, nagustuhan naman ako siya. So sa among paghinigugmaay, nagbunga jud. So naburos jud ko. Mga 7 months ang akong tiyan ato nga time. Ulahi day sila nagkailan ni Ronnie Lulubaba. Nga nagkita po dayon mi ni Ronnie. Adugay-dugay po kayo kanya yung balik po Ronnie, bida. Wa man lang nangayog contact number. Di gyud ka mo gyud. Wag gyud tawag niya, wag gyud chance nga maging kamo. Mao gyud. Nakita po dayon mi ni Ronnie kay nakabalik naman sila diri. Pero wa na mo tuyo ang magkita mi. Pero atong tay mura kog nagguilty nga wala nako siya gihulat. Nasad pod kay di na siya gapanagad. So karon naa na siya uyab og happy na pod ko para niya. Dayon ako naa naman pod ko ako og naa na pod ko anak. Pero still gahuna-huna japon ko niya. Anang feeling nga gakabalik sa ako ang mga kagahapon nga ang amo ang mga memories. Wala ba mo yung memories day yon kaday. Di ko kasabot ay murag na padyod ang ako ang gibati kaniya. Pero di pod ko gusto masakitan si Francis og mawala siya. Magpatambag utak ko. Dili ka ngay tambagan kula taon ka dapat. Kanyo magibog-ibog makakanyaan naman kay mo diha nyo. Nya kung unsa may itambag sa imo ha, nga paminaw nimo ikaayo nimo. Di man pod masatisfy mong kasing-kasing. Nga musulti maging mong kasing-kasing gipangita gyapon nimo si Ronnie. Pero mong nya kay dili niya pwede kay nanya kay anak, nanya kay banya. Nanya kay banyahon. Yan nya ka focus sa imong nya dia.
bukbukan niya mo kasing-kasing kung taon niyo mo gudya. Ibog-ibog lang imo kang lunye, pero pag-abot nga magkauban o magduyog mangganyi mo, no? Butang na to, kitay. Ha? Kanyang imong gibating kalamian niya siya, nag-crush-crush sa siyahan niya, magkailan mo niya, magmahay-mahay dyo ka. Mag-abot na inyong batasan. Sama sa mong gingon, perminti ka, dili, adyo-adlaw, higugmaon niyo mo imuhang nigugma niyo, bisag crush kay niyo mo na sa saunang panahon, og nigugma dyo kag tama na siya. Labaw niya kung magkauban mo sa kabalay. Mayo taong kayo. Dapat sa mag-asawa, tag sa og balay niya magkita, kaisa ka, kadua sa isa kasimanya. Para mingaon sa isigo siya ba? Pero bitaw, di man nga niyang sitwasyon manggod. So, may mo nga, dili ko niya panyumbalingan niya, ang gibati niya, kay wala may angay katambag sa yagod. Kasi gusto ni mo madyungog nga, magbalik mo ni Ronnie nga, wala magganyi sa niyong uyab ni mo. Buwang bayanan niya practice siguro niya ha? Practice ka te. Dapat gani kamo mga babae kung naamoy naibgan pud sad na lalaki o niya kabalo mo nga murag limitado rang panahon nga magkita ug magkauban mo. Nadyo kay nga na dapat nauna ba kay kasagaran mapugngan man gud mga babae kay nalagi tay kining kultura nga dalagang Pilipina. Dalaging Pilipina, pag ingana man god niya tapos sa ulahi magmaymahay ta, ayaw na mo isip og himo niya na, no? Sunggaban mo na. Di ba? Pila ra mangguna mo yung uy, naibog ra ba ko nimo? Sa buhaton to ani. Munguyab ka sa ko Ana lang god bitaw, ikaw di balay go istorya ni ana, no? More nang diskarte diha. Kay wala may kumo sa pahibalo si mo ang gibate so sa katao nga imuhang naibgan. Laula patud ta. Di ba? Sa pakiga relasyon anyway, magbaga na pag mag-uba na mo duha, mabaga naman ang inyong mga naong kay magubuhubo naman dayon mo. Kanya tapos pag magbulag dayon, mayumduman yung mga kaagi so niyang ilaran dayon kabuhangan nyo. Nagubuhubo kita sa unya ba? Kiss-kiss pa kita niya. Magbulag naman dito. Hilasa lagi kaya lagi? Wak ka gabae? Ha? Bahay di ko joy. Anyway, mo kato siya mga kabisyo, my love so sweet. Ang ato ang Katok Confession. Hala sige. Dahan salamat sa mga nag-share. Kato mga gusto mong padala, message lang mo. Katok Confession Facebook page. Alright, message lang mo diha. Padala ninyo. I-sulat ninyo or i-type ninyo, i-chat ninyo ang inyong mga kaagi, story ninyo. No, make sure tarungon po ninyo pagsulat ha. Dapat butangan po ninyo tudlok, asa mong post. Tuloy-tuloy rabat mo basa ni, di rabat na ma-review. So diretso na taan ni dayon usab niya. Tapos butangig intro nga kini siya, kining gugma-gugma ni, kini hadlok-hadlok ni, kini uwag-uwag ni. Ana ha. Sabotan ninyo. Sige, message lang mo diha Katok Confession na Facebook page. Alright? And kini atong video, pwede po niyo makita po sa diha dapita sa atong Facebook page. Likewise, atong YouTube channel, DJ Mike Kiling, mga kabisyo, my love so sweet. Ag katong mga uban kanato diha karon nga gusto magpaligon sa ilang kalawasan, naagya puntay pampalagsik din mga kabisyo, my love so sweet. Kalabo Plus Herbal Capsule, dako kay siya tabang sa mga sakit, inom og tumar sa Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic og sa Kalabo Plus Herbal Capsule with mangosteen. Apan mas epektibo og mas maayo kini nimong ipares pag inom 3 times a day. Ipares lamang Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic og Kalabo Capsule with mangosteen og wala kay angay kabalaka. Kay purong herbal kini, dili makadaot, aprobado sa FDA ug halal certified. Naibawan nga Kalabo leaves o oregano leaves, makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks ug sa strokes. No, makatabang usab kini sa pag-energize o rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism ug makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gut. So mo kana siya ang ato ang Kalabo Herbal Capsule o Kalabo Herbal Capsule with mangosteen and Kalabo Herbal Capsule with garlic. Okay, dungan na ninyo mga bisyo, my loves, di ba? Mo kuan mo.
inyong kusog times 2, di ba? Ana to ang ingana kanindot ang ato ang Kalabo Herbal Food Supplement na produkto diri sa Jesser Marketing. Anyway, thank you so much. Palayin ta sa unahan. Doyo gyapon sa paglanog-lanong. Pabati gyapon usab mo mga kabisyo, my loves, no? Kauban gyapon mi ninyo kini si Mike Kiling. O kini po, si Lolo Baba Plaster gyapon ta sa tuang pagpaminaw diri itong programa kanyato karon mga orasya. O kumusta dito ning ban kanyato diya karon nga kumbati sila ang mga buluhaton. Nagsugod na silang pagpamasada. Grabe rin makikainit gid siya. Nyang ay mo kalimot dapat tong resistensya, himsog, lagsik o putiktado sa ubang pang mga sakit. Oras na to, alas 12:30 na. Boy, baby, do a leap and make 'em dance when the